Hi, simulang hilin eh. Dari ko rin sa kanila. Si Bundis na rin sa aming kapad. Naibot sa kompleto ng parisman. Sendiri ron. Ano ba? Ang awal ko. Ako naman, kaya mag-good tapos kasadaan da ako na ang luto agay. Namin ito na salamat. Salamat biyay kay naka 500 subscriber na ko. Ako man dito, ako lagi 500 subscriber pa. Kahit na ito, kaya salamat ng tanan kay lagi sa pagsuway sa vlog. Salamat ang kaso ang view. Ang tuloy tanan. Mga partner na, mga gwapo. Tag Manila. Terus Kuya Im to ah. Charge. Power ba? Nagwapo ka aja. Sa mga kuan kay mga out na kuan. Anang nilutuas buhol. Padung na sila og kuan anda. Kala sila ulubo. Swerte ka daw para customer kano. Water? Water be. Malamig be. Ito ang partner kay Juan tanaw tila. Sila manaon sila o kuan panuto nudo og pansit ilang sudan, so naglakaw nila. Wapo lagi na. Ikaw kaya mamandak ang merkanot yan. Parang yan ang wapo. Babay pa na nato ron. Mga Diyos nun sila, religyoso. Sa senaryo. One piece. Nalipayo niya ro. Kila. Patay na ka. Kapal po. Buwan. Tuyo. Tingnan sir. Buwan. Tuyo. Buwan, tuyo. Si Charlie bila. Wah. Guwapo ka. Lagi. Just joking. No. Serious. Oh.
Ilang taon ka? Ilang taon? 7. 7. Ang taon ko na gabi. Matanda? 7. Tingin. Mahiya. Mahiya ko na gabi. Yan. Store Europe, money. sir, Europe. Yeah. France. Where in Europe? Okay, sa tinig mo. Ha? Sa tinig mo. Tingin mo daw. Sa tingin mo, Latvia. Latvia. No? Western. Western. Yeah. Western Europe. Western Europe. Bulgaria. No, that's Eastern. Western. Sa kabila. Bulgaria is Eastern? Bulgaria, no? It's East, yes. Bulgaria is malapit sa Ukraine. Yes, yes. Western. Yeah. Mga gwapo. Russia. Russia? Is it East the Russia? Yeah, it's not malapit sa England. Germany. Another one. Poland. Another one. Irish. Ireland. What one? No? Irish. France. France. Paris. At kayo? Saan nakatira? Sa Alicia, Bohol. Sa Alicia, Bohol. Malapit lang. Turuan mo na sa suruganan dito. Sa Panunamik. Gusto nila mangita ng kuan. Panoramic. Unit. Kailangan mag-register. Saan? Municipal. Para. You have a guide. Sa Panunamik. So that bigyan kayo guide. Para tour. Oh. Register. Pero kailangan... Para alam nila meron. Mayroong partner. Pero matip ako sa ganda. Bet. Maraming salamat. Maraming salamat. Ano tudo? Yes. Balik. Balik. Yes, sir. Masarap. Salamat. Thank you. Bye. Take care. Ingat. Thank you, sir. Pangluto, nagka-video ko, pero onda, mga alas 12:30, uli na po ko. Pauwi. Kay tupad na po ko, kapito kadlaw na namo, tupad onda. Kita lang man takot nagsubay sa vlog nga yung kuno ko mura ko kong kurunto. Salamat sa pagdaji kong kurunto pa ko. Okay ra ma'am. Salamat kaado ma'am. Sa pagpanaway na ho ma'am pero hindi mo ko tats kay okay ra man na ho. Kasi pagkikuruntuan ka na ho okay ra pod. Salamat og camping kanunay I love you sa kanan. Kita lang man ta anja. Customer nga foreigner, customer nga mga puti, Amerikano, pero ka bode mag-Tagalog. Ay na nga yun. Kabaga po naman dito. Hindi ka mao, pero Tagalog di ay. Ito yung mga sa minudo, ang sila o paklay. Ang kanon ko lutong Pinoy. Ano to as Pilipino.